Hello, good morning sa mga katats diha. Karon natawag sa Peaceport, tanawa niyo ang palibot. Tungod sa hangin gabi nga perting kusuga, mauna ni ang nahitabo. Wa na joy ni dunggo intaw na nga napud ani. Kit na putag dukot ani, muulit ani nga walay dala sudan o paggasolina siguro way siguro itulak na to motor kayo. Taon kaloy sa man nagatwa inton ka deliver wa ka dunggo tungod kay kusog jud kay hangin asa na ka nga palid ron. Asa na kato nga padpad na mao na ni tabo. So maintag mawa na ng hangin para manimudunggo aron siyempre makabugas na ta. So mao na lang ta kung ma-update sa inyo ha. Kay maulit na pud mi ani taod-taod kay saan mo matay mahimo ani. So mabait na ta ugma kay basig kaloy-an na lang yung gabi mulinaw-linaw na. Og ang labay nga tulo ka adlaw mao na ni ang nitabo. Daghan na kaig dunggo pero dili pa jud amo ang suki. So nakadesisyon ko moduol ko sa akong amigo muhanyo nga mo extra. Siyempre kay buutan man ta nga pagkatao, di jud na sila kadili sa tuwa kay ana man na. So karon nara na nagabo na ako mga amigo. Tawag ko sa akong isa ka amigo nga tabang diri ta. O mga katats nga nitabang nako kay no choice ta ani. Alang mauli na pud tagwa tay dala no. So, tabang sa ta. Una, kay gamay ra man po nilang dunggo. Ako takot tagilagbay aro ingnon ba. Munay diskarte diri sa Peaceport kung wala kay maduulan nga pangmortahan or mga suki nimo na tabang-tabang, takot-takot. O, tikal-tikal ginagmay. Nasa kasimple, ingana na siyang mga diskarte diri sa Peaceport. O, kanang akong amigo nga gatindog mo nay silbi leader nila diha. Oo, nanda na siya white rabbit in English. So mo na siyang ano sa ko nga mag-alalay. So simple pag alalay ko nara ko si babaw, kay di mo ko bida. Kung bida ko tuan ako sa bangka. Ako may takog income mo. Karon kay mag-igang man jud kaayo. Ug lami kay iligo. So naingit mo ko siya nga naligo sabi, maligo pud siguro ko ani kay aron matanggal din mga malas itong lawas. Tuara. Giatay abi man ako lalom perti mading mubua durante po dito sa nga adlaw matatagaligo ani. Sige na di na ta magdugay ay kay ihulog na ang isda. Okay basi mga suko na ni sila. O mo na karon kay nga na ibiyaan ako asa na to kong kauban. Ako na lang ni siguro ni pasanon ni. Ay di lang to pugsong kay naabot na siya. Ay salamat. Ay lakaw-lakaw brad kay Lukoy ba kita dito dumadaog ni. Pero gamay na lang ang nahibilin kay pila raman kabanyera ang ilang karga. Ana na siya. To na pod. Og mao na ang papel sa ekstrador. Mao na sa kasimple. Ang pangwarta diri sa Peaceport, ligo-ligo, langoy-langoy, basta mo matala kag kadlawon, siyempre na jud kay grasya mapaabot, basta na lay isda. Kana kay dugay siguro nila nagihulog, murag last na ang banyera. Kay siyempre sama sa ingon ganiya, pila lang ka banyera ang ilang karga. Muna tabot-tabot sa ta, na magihulog na. Karon kay gihulog na, ako nang tistigag sa kwat kay dili man gud sa Peaceport ginapasan man gud nila. Be akong suwayan og pasaan be. Kung kaya ba jud ako. Uy, asa naman ko? Uy. Piskot mamatay mapuntaan di na lang. Atik labi toto Di bito ko kadaog ana. May kay gidul ko song amigo na di ay lagi dog suluha. Ako lang gud kung makaya ba din ako. Kaya man gud sa uban kung sana ako ug di ba nako makaya. So, mao na di jud lalim. Kanang watay na human nga grado. Mo jud ni may tabo sa tuwang labor. May gani, easy lang ang ano diri ang trabaho dali ra mahuman half day lang. Muna murag apit sa tanahuman ani kay dugay man nila gihulog ang isa ka banyera. Wala tulat sa ta, wala tulat. Wala tulat, ligo-ligo sa takadiyot no. Muna mga katats.
kung naamo diri sa Peaceport, ug mao na yung trabaho. Siyempre na jud may amo, di jud pwede nga mosulod kang wala kay amo diri. Kung wala kay amo, aw noon, extra door ka. Nausay kay nga na, na wala mi habwa, extra. Ana, hulog. Ana, balik-balik na siya, hantod na siya mahuman. Ayaw lagi pugsa, kadi lagi makaya. Ang hawak na to, saon na lang. Asa na to kong kauban. Oy, lahi naman po ang idool. Ang gansuhero naman eh. Amo ni nga lag art. Art o heart, basta kay art. Mo na kauban ni White Rabbit, ganyan nga lag ilaga ang kauban nga nagpa-extra sa ko So, siguro di na siguro nato didugayon kay murag inaog naman ng kapitan. Tuwara na, inaog na. Murag gamay na lang jud siguro. Og siyempre kay nauman naman tagabwa no. Naa na resulta. Mo nang gihatag sa atoa. Atong himuon na ato nang ibaligya kay dili man nato na dili man nato mahort og kaon. Ato nang ibaligya kay sobra na ipatatog bugas, patatog sudan. Ato nang dalon dito sa timbangan na nagigoy sa akong atubangan sa akong amigo. Na kay ipaapil og timbang kay sa gawas mo ko na ibaligya kuhaon na nagbarato so ato na ipaapil og timbang dito sa timbangan. Sa masong istorya dili ko na madala tanan kay nga naman di man nato na mortog kaon. So ulat-ulat anta og ganus mahalin og tuod kuhaon na pud nako na ang balanse. So ana lang. Pag wala na ko nagdugay dito, iniuli na lang ko kay kabalo ba kay init na kayo nya basig mag-dry atong skin di ba ko gusto mainitan kay mura may kinakuskin na to nga pangtalya sa mga tao no. Todto disulod na ko sa akong gamayng payag. Todto day na akong anak. Nalipay akong anak na ako nagulat siya. Kabalo na ko unsay ending ana. Mo din nagambak-ambak taglipay-lipay siyempre. Mangayo man nagtong ay lipay ato mo din ang halin ganiya sa lupoy nga akong gibaligya ganiya diara kamera na ay 650 ra luya gi ko ani kay di ta ka laglag ani ka asa ta maabot. Siyempre ang musugat maka kwarta gyud ang di musugat nangatulog pa man ang uban ana og karon kay wala mo ko dalang isda so ganiyan hapit ko gan nagpalingke diri sa may kalumpang ay namalit na lang og ganang tawag ani lamang loob sa baboy diara. Kaya kung mga anak mo hilig na o ganang adobo nya prito so siyempre kay wala man akong asawa dire so inatay sa takaron munigi yun nga ina na tatay pa so gikan patag trabaho lutoon pa jud ta pero okay ra na kay mao man nila mas atong kinabuhi ang atong pamilya di matabuhi ani kung wate pamilya siyempre ana jud na. So diri lang tataman, sunod na lang pud ta magkita-kita kay kaapoy na pud kay ko hapdos na. Hapdos na ang TL ba ang sa sigso agi-agi aning butas. Salamat sa nagtanaw ni og pohon magkita-kita na pud ta kay dili lang kay kani akong himuon nga i-upload sa inyo nga mga video. So dagan pa mga isda nga wa pa nato dito magunitan or nahabwa. So ato na lang isesahon. So kamo na bahala diha.